and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Abti ka gyud unsa. Nagbansay-bansay ka unsa no? Hinungdan nga abti ka sa musagang. Ha? Nangandam lang ko sa posibleng mahitabo, Zandro. Og niya, nahitabo na gyud. Ah! Ah! Gusto kang mamatay? Ha? Tumaga! Natumba si Sandro. Nabuhian niya si Luna. Di lang yung kumubiya din sa baba sa umna. Pagkalitan ko nimo amo Mateo. Pasalamat ka. Ngawa pa si Minard din eh. Ngano? Nagsalig ka ni Minard? Nawagan ni siguro gipatay ni sa siya ginahan karon. O baka nahimo na kining usa sa akong mga sakop. Unsa? Kinahanglan nga ikita ko ilalabaw. Si Sandro. Kinahanglan nga iyang itog anak ko kunhain ng akong asawa. Kunhain si Tilma. Gimingaw na kay ko sa akong asawa. Gusto ko na siyang makita. Gusto ko na siyang magakos. Pangitaon ko si Sandro. Pangitaon ako. Asa ka pa ingon? Oh, Dili ka makalingkawas na ako! Kung sa una mo Mateo, pila na katuig ng kalabay na buntog ko nimo. Karon, di ka na mahitabo. Tungod kay ako ipaniguro ka nimo nga mamatay ka na ng higayon na. Aron makuha na nako ang upat ka bato sa kinabuhi. hindi ka mo lang po, Sandro. Dalaon da! O ikaw, naibaw ko nga luya ka na. Hinay na ang paggawa sa imong gahom. Oh, naigo ko nimo. Pero ang igo di pareha sa una. Nasamad ko pero gamay ra, pero wala kinina ko. Oh, Sandro. Kana ang pagtuo mo! Da! Kamong ubana si Sandro, di ba? Kamong kaubana? Oh, kami. Kung mauna, hain. Hain ang akong asawa. Hain si Tilma. Hain siya. Ikaw di ay ang bana ni Telma? Og amahan ni Menard? Ha? Oh, hain si Tilma. Tua! Kauban sa inyong anak. Unsa? Og mahimo na unya silang sama kanako. Sibot mo'y pasabot. Paabot lang sa imo niya makita sa unahan. Pero ang importante karon, mao ikaw. Kinahanglan nga mahisakop ka ni Agawong Sandro. Mandoon ta ni Agawon nga pamatyon ang kutob sa among makita. Apan ikaw, dili ko ikaw patyon. Himuon ko ikaw nga sama nako. Unsa? Makasabot ra unya ana ang akong agawon. Dili. Dili. Pagkaluhoy ni mo amo Mateo, sandan ka na! Walang kumandahong nga gamanan sa una. Karon, hinay na kayo. Pagkaluhoy mo amo Mateo, Dili. Amo lang po si Sandro. Dili. nangante ka ba? Dagan ang gani kag samad. Nya maingon ka ba gyud? Nga di ko mulambos. Di ka nga dawaton mo na lang ang imong kamatayon. Amo Mateo. Dili ka mo lang po, Sandro. Dili. Hoy, kabaga sa panganod.
Mitabon ka na ko! Ha! Di ko na makita ang palibot! Ah! Karon, tutok na ako. Dili kong tutok nimo. Mao ba? Dili gyud ka mo tutok na ako. Patya na lang ko! Patya ko! Mao ba? Unya, gusto man ko nga mamahimo ka nga sakop ni Agawang Sandro. Bahala na. Bahala na unsay mahitabo. Dili ko mo tutok nimo. Dili! Mao ba? Pues, kini. Apa! Wa na ang baga nga panganod. Ha! May ikabuga pa gyud ang tiguang. Uy. Wa na siya sa iyong himutangan. Ha! Di ka gyapon makalingkawas na ako, amo Mateo. Dili! Naibaw ko! Naara ka sa sud sa una. Sudlon ko ang umna. Di ka na makalingkawas ka na ako, tikuang. Di ka na ako buhi o ningigayuna. Ah! Mateo! Sige na. Mateo! Ako na. Ako rin para. Dili ko ikaw pihaan. Mag-inunungay ta sa kamatayon. Sige na. Pumana ka kung bingon mo. Sige na. Lakaw na. Sirado ang pultahan sa lango. Huwag naagi hapon ang gahom aron di kini masayon-sayon sa pagsuon. Pero doon ako igong gahom aron bungkagon ka na. Sama sa akong kibuhat kaniadto. Pero walang kini magsilbi sa gahom ni Amo Mateo. Pero karon, tapuson ko na gyud ang angay tapuson. O karon, gubon ko na ang gahom nga miali sa pultahan. Ina madutawan na. Nawagtang ang kidunggab ko niya. Nakaduot na ako ang iyang kidunggab na ako. Saan naman to ang iyang kidunggab? Kasakit. Pangitaon ko ang tao. Pangitaon ko siya. Mateo! Asa ka? Yan ako, Sandro! Uy! Naaram na ka niya, Amo Mateo. Nagpatungod ka sa una. Ang mga bato sa kinabuhi. Ang gikainaman kong mga bato sa kinabuhi. Ah! Ubus sa patay kong lawas! Mau ba? Gahit gede kag ha? Mau ba? Dili ka mo lampo sa imong toyo nga pagkuha sa mga bato sa kinabuhi. Mapakiyas ka.
Gusto ginay ka og duwa, amo mati. Di na lagi magsilbi ang imong gahom na. Kaya wa ka na'y ayo, ha? Inutil ka na! Ay, kamatagi! Ha? Kung sa una, napakyas ko sa pagkuha sa mga batos kinabuyapan karon. Ipaniguro ko kanina. Mulampos na ko. Kung ikaw ang maalaot. Gusto kong mutanaw kanimo. Nahinay-hinay ang imong kamatayon. Pero ang ako unang-unahong karon, ang mga bato sa kinabuhi. O karon, maangkon ko na gyud ang mga bato sa kinabuhi. Maangkon ko na! Ayaw! Mukon ko na ang nakaputos ni ang mga bato sa kinabuhi. Naglutaw-lutaw sa hangin. Ang upat ka bato sa kinabuhi. Ako na. Ang mga bato sa kinabuhi. Maangkon ko na. Ngano? Ngano gini? Ngano milahos lang ang akong kamot sa diyang gihikap ko ang usa ka batos kinabuhi? Milapos na gini. Di ko magunitan ang batos kinabuhi. Ang usa, ngano gini? Ngano gini? Ngano gani? Nganong mulapos lang, mulahos lang ang akong kamot. Nganong wa ko'y magunitan. Ikaw, diri, barog. Ngano kini? Masabda ko ini. Ngano kini? Amo Mateo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!